Adlaw mga binati o binahal kong matalon. Welcome to my channel. Welcome to Matalon. Magtinabang nga dito kanunay aron makabot na to ang kalambuan sa to. So, batong guys. Hangyo lang na ko ning matalong nun. Magkahiusa kita alang sa atong lungsod. Okay guys. Magtinabang nga kita matalong nun para makamot na to ang kalambuan ang diri sa to. Okay guys, madating mo guys.